Sa desisyon ng gipagawas ni Judge Teresa Patrimonio Soriaso, ang presiding judge sa RTC Branch 27 sa Manila, absuelto sa kasong multiple murder si Police Colonel Hansel Marantan ug co-accused nga 12 ka mga pulis. Ang kaso gifile niadtong tuig 2013 nga may kalabutan sa sikat nga Timunan Massacre. Diin 13 sab ka mga tawo ang namatay nga gilangkuban sa wetting lord nga si Vic Siman ug kaubanan nga sila Terzo Luntok Jr., Jerry Siman, Conrado Decilio, Victor Gonzales, Jimbim Diego Hostiniani, Paul Kio Heliag, Leonardo Marasigan, Maximo Pilayo, Superintendent Alfredo Consumino, PO1 Jeffrey Valdez, SPO1 Growit Mantuano ug Sub-Sergeant Armando Lescano. Sa report, nagka-shootout niadtong higayuna ang grupo nila Marantan nga nagmuntar og checkpoint sa Timunan, Quezon. Sa grupo nila Siman nga nalambigit matud pa sa gun running. Apan miinit ang kaso o gipamugos nga rob out ang hitabo. Hinungdan nga nakasuhan sila Marantan. Tulo ka layer matud pa ang gimuntar nga checkpoint niadtong Tungura. Si Marantan ang nangulo sa operasyon diin siya pa ang hepe sa Intel Unit sa Calabarzon ug superintendent pa ang iyang ranggo niadtong higayuna. Sa Maransab si Marantan sa panghitabo ug nakaangkon mga igo sa bala. Milungtad kapin 12 ka tuig ang pagtaral sa kaso ug karong adlaw naabsuelto sila Marantan. Well, the first feeling is redemption and vindication. Kasi maraming maraming involved. There are many people involved. Some of them are in heaven already. Like for instance, my parents, si Aling Mila and Tatay Ulim, they've waited for this. Maraming, and my brother also. Anong nung nagbang ang Gaybel na acquitted? Ano yung pumasok sa isip niyo? Yeah, I thought of my parents. It's the first thing that came into my mind. Sumala ni Marantan ang iyang ginikanan unta ang angay makahibalo sa nahimong resulta sa kaso nga gipamatud-an sa desisyon sa korte nga inosente sila sa giakusa kanila nga kaso. How does it feel? If it's there, it's a different feeling. We know it's going to happen kasi given the pieces of evidence presented. Pero iba pala if it is explicitly and personally experienced, yung papaluan ka ng Gaybel. I have attended the promulgations many times, or I think it's the 6th time already, but this one is different. We fought for 12 and a half years. It's close to 13. It happened 2013 yung nakasorti. 13 ang nakasorti, 13 ang akusado, and we have waited for close to 13 years also. So everything is 13. I do not know what is in that number that it becomes so very special to us. Ang desisyon gibase sa gitawag nga justifying circumstance of fulfillment of duty. Gimando sab sa korte nga ikansela ug i-release ang piyansang gibayad sa mga akusado alang sa ilang temporaryong kagawasan.